Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Somos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Mayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon niyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao ipaday makig-uban kaninyo nining laing adlaw karon sa atong pagpakigbisog. Straight to the point. Sa gihapon natagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may sgutanan karong buntaga mga higala. Transition team ni Governor-elect Pam Baricuatro na ngayo og tabang. Og inguman giya gikan sa DILG alang sa hapsay nga pagtugyan sa pangagamhanan diri sa Kapitolyo sa Hunyo 30 o paglingkod na niini sa katungdanan. Straight to the point. Kay diri sa Cebu City Hall, si Mayor Raymond Alvin Garcia paspas man kaygod nga ni Kunsid niya nang Mayo 12 pagkagabi mahigala tan-aw nga nahuman-human na ang iskutinyo sa mga election returns ni Kunsid na dayon si Raymond Alvin Garcia day wa nay daghang langas. Mao nay sakto at least mga higala ba nga kana bang sports ba unya ato maning pinangga ang sugbo. So andam na ang transition team ni Mayor Raymond Alvin Garcia para itunol na ngadto sa transition team sab ni Cebu City Mayor-elect Nestor Archibald. Straight to the point. So hapsay lang kay mga higala, no? Pero sa Kapitolyo, wa pagyod mga higala transition team hangtod karon. Si Governor-elect Pam Baricuatro na sa transition team ready na nga mosao. Apan si Governor Gwendolyn Garcia hangtod ron wa pa sa transition team nga gihimo. Mao nang nagsuwat kagahapon si Pam Baricuatro ngadto sa DILG nga tabangan sila, giyahan sila unsay pamaagian kay mura man og wa pa may mga sinyales. Murag hangtod ron mga higala wa pa man gyud kadawat in town si Gobernador Gwendolyn Garcia sa iyang kapildihan. Straight to the point. Katugong niya mga speeches may gala mapahitason kaayong paminaon. Bidak, wa sa magdahom nga mahagba sa adtong eleksyon na indaykin. Wa sa magdahom. Kisabay nagdahom kita mga Sugbuano nagdahom bugod ta. No? Pero mo na lagi ka na bang masubraan mga higala kay kinigong kapildihan ni Gwen. Og atong analysaron pag maayo may higala nga real talk lang yun. Lahi ni sa mga senador. Kining sa mga senador mga kigalaan dako ang Duterte factor sa Sugbo. Na naman, naklaro naman sa data. Na naman resulta may gala majority sa nakasod sa top 12 mga gi-endorse man sa mga Duterte. Pero nga rin kas gobernador, lahi ni mahigala nga kumbati kini sa local politics. Nasagol ni ang sa gobernador, ang Duterte factor nasagulan sa kamaldita ni Gwen. Nadugangan sa iya mga prioridad niya suroy-suroy, wa ginunaha may gala mga hospitals. Nadugangan sa iyang igsuon nga ayang parinting vlogger. Nasagol na tanan. Mo ni ron, no? Mo ni resulta mga higala mo na to din tagaag pagtagad ro buntaga. Sa atong pagbanuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Ako natingala kay ko si Winston Garcia bitaw mahigala na naman. Klaro naman dai sports lang ba?
Wa maglangan ni ingon si Winston, salamat kayo sa mga ni tabang sa kong igsuon. O niya, atong gi-congratulate ang bagong gobernador o atong suportahan. Simple kayo mga kahigalaan. Pero si Governor Gwen hantod ron, di pa makadawat mga sukin tigpaminaw. Mura man ni siya indaykin tingala ko ang mga ginikanan ani si Noy Pabling, ang Noy Pabling o gato si Esperanza Garcia. Maayong mga tao man to. May mga tao de. Labi pas Noy Pabling, nakakover man ka Noy Pabling, reporter pata sa una des Kapitolyo. Maayong tao to si Noy Pabling, Natingala ko ning Gwen mahigala nga lahi man kaayo og batasan ni Noy Pabling ni. Mura man ni mga kagilaan o dili makadawat sang kapilihan. Wa jud kakasuway di ay Governor Gwen. Kada bang duwag satom sa una ba niya, nay panahon makadaog, napoy panahon mapilde. Karon naman lang ni mahigalang internet na. Ang duwa ro na naman mahigala online naman tanan duwa. Pero kaniadto duwag satom, duwag Jolin, duwa og kanang lastiko, na may panahon mo daog, napoy panahon mapilde. Kanang kalakihan nga di ka makadawat og kapilihan pagkabata pa nimo daan kay kini sa psychology ra. Suito man buhi kay bahigala. Kada bang pagkabata nimo unsa man day ka pagkabata nimo? Mo man makita nimo karon. Gawas kun dunay mga naka interference na mahigala sa imong pagdako. Pagkagamay pa nimo, makita nimo ang batasan sa bata, ang iyang pagdako mahigala, mo na nga, dako ni makita nimo day ba? Tanaw na ko ning Gwen, sa duwag satom, duwag tansan, duwag Julin, duwag mga lastiko, Chinese garter, dili nimo musugot ni mapilde. Lisod na ng nanang klasiha, kisa may kadua ni mong bata ana. Moingon man to mga bata, ilang paapila si Kuan oy, ay lang paintira na si Gwen kay kana na ang gusto mo pirmi makadaog ug mapildi masuko man. Mo na sa theory sa psychology kana kang Simon Freud na theory, kada bang pagkabata nimo, mailhan nimo daan day, kining bata, basta wa lang maadik-adik, wa lang mahigala nabay mga kakulian bang nabutang diha sa iyang pagdako. Pero mamaon na siya, giunsa man na pag matutuo sa ginikanan, ako nagtuo ko. Katos ni Pabling maayo gito mo matutuo, ambot lang ka baka mabisis ni Pabling din, no? Nabisis ag maayo hasta si Juan, Judge Esperanza. Pero yung mga igsoon, okay naman. Ngano man ni mahigalang, kisa may ganahan makigduwa ni mo, duwag Chinese garter, na'y panahon nga, makadaog ka, lipay ka. Napoy panahon mapildi mo dawat kas kapilihan, Dua kag basketball, na may panahon mo daog ni mapildi sad. Dua kag volleyball, nga sa mga sports. Bisan lagi sa binata nga mga dua kaniadto nga syatom. Kinsa may mo padua ni mong bata kauban ay na nagpaapila kay lisod man atong paapilon nga. Di man mo sugot mapilde, oy kalisod ang klasiha. So sa bata pa ni si Gwen, nagduda ko diday nga mura og bully pa kayo, kauban ning iyang parinting nga vlogger. Pag naibata ba kanina danon kay ba? Mangusi og bata diri taon-taon na mo piliik bata. At taon-taon na po bisag asa ibutan na mo hilak nga bata kay kusion, Mama na gipakita ron nga lakiha dito kiha dire, Unya babaw sa kiha di mo tuo. Unsang pagkakalakiha karon buntaga tagad tanig pagtagad sa patuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang sa laing bahin mga kaigalaan, ato ni tagag pagtagad Presidente Bongbong Marcos Jr. anda makig-uli matod pa sa maayong kabubuton tali sa mga Duterte, Straight to the Kanagong point. pag-uli sa mga kabubuton day dili man kay na lisod unta ba? Kauban ko sila ang problema ni ron iyang nahinaykan nga gipada sa dahig. Si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the Amo point. na problema ron, Unya karon mahigala wa na mag-anam na magkalimdak ni si Marcos kay padung naman tapos ang termino. Second half naman taron. Padung naman ang first half mahigala, ang first 3 years na humana. Ang second 3 years na nakana kang second 3 years natanawara ina kung baka kung doon na mga senador na doon na mga congressman nga magmagahi na day. Mahimo naman ka magpagahi-gahi kay total padung naman mahuman ang terminong Marcos.
Tanawa ha, timailhan may gala pagdaog sa alyansa gamay ray nakadaog. Nagpakaon si BBM kay magsilibrar sila. Si Lito Rapid ray nito nga. Wa pa'y klaro ron kay nagbinasulay na mga higalang alyansa, gibasol nila ilang campaign manager. Kadako sa gasto ngano ba nga gamay ra may nakasurvive. Ang ilang campaign manager pod nitubag in taon nga wa ko isa ana beyond our control kay tungod anang impeachment case. Og tungod anang inyong gipadas Duterte's dahig. Sukad adto ang mga surveys mga higala gikulata ta asas lakson ni angkon gina. Gilampaso mi sa Mindanao. Gilampaso mi sa Visayas. Mo na prangka-prangkang pagkaistorya. So ingon ang ilang campaign manager wa nakoy ko na di beyond my control. So nagka problema na ron ang alyansa within sa ilang grupo. Di pa ka makasiguro nga kung mag-impeachment day, kana si Lacson, Soto, Pia Cayetano, kana sila si Kwan, di ka kasiguro pa nga mo konbikto gina kay ang pangutanan dako, nakautang ba sila kabubuton ni Marcos? Nakautang ba kabubuton sila sa administrasyon? Nanindot ba ilang kampanya tungod ni Marcos? Nakatabang ba si Marcos or mauhinoy nakaproblema nila? Inay makatabang na problema na meron sila, ha? Muna nga, dili pa pagkahuman, pagpapanihapon, alita mga unta, wa mo tunga, oy. Si Lito Rapid lagi tayo nito nga. Kalabutaga, tagantanig pagtagat sa manuban usab ning atong tulumanon, inyong tulumanon. Straight to the Samtang sa abroad, Pope Leo XIV, anda mo host sa Russia-Ukraine talks sa tinguha nga matapos ang gira, tining duha ka mga nasod. Straight to the Kini guban pang mga iskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo o sa 93.9 IFM. Straight to the point. Now arita mahigala sa atong mga hisgutanan rong buntaga. Kagahapon Mayo 19 nagpada og suwat mga kagalaan si Governor-elect Pam Bariccuatro, may isgutan tamang gyud ni kay ni amay update, ha? Nagpada siya suwat ngadto sa Department of Interior and Local Government kun DILG. Pinaagi silang Provincial Director nga si Dr. Rubel Sastrillo Jr. Tungod mga higala sa iyang pagpadayag sa DILG nga duna na sa transition team nga gitukod og mo na nga mangayo siya og giya tabang sa DILG nga unsay kalaki ani para hapsay ang pag-turnover. Kay dili sa Cebu City mga kaigalaan si Mayor Raymond Alvin Garcia, okay naman. Ha? Naa naman. Kay ngano ang kapaspas ni Raymond Indaykin tungod kay dali sa sports ya. Pagtanaw niya pagkagabi nga leading na gid sa Archibald, tanaw niya mahigala nga ang mga butos ko ana. Angko na si Raymond. Kay usa sa mga factors sinitanaw ko si Raymond ug si Mike kauban magud sa una kontra ng BOPK. Karon nabuak man. Ha? Kay nag-ilog man si Mike ug si Raymond. Sa una nagkasnabot pa sila kumbati pa. Karon nabuak sila. Kay dagan si Raymond, dagan si Mike, si Archibald hilom-hilom lang mahigala ang BOPK intact man. So, nahimong dark horse mga kaigalaan si Archibald day. Nahimong dark horse. Daog. So si Raymond, wala mga higalay daghan pang chichiburitsi, niya ng gabi eh. Wa pa mahuman og ihap ang tanang election returns. Ni concede na sa iyang kapilihan og niingon nga iyang suportahan atong tabangan ang bag-o mahigala nga administrasyon. Straight to the point. Og tungod na ready na ang transition team ni Mayor Raymond Alvin Garcia para nga hapsay ang pag-turnover ngadto ni Mayor-elect Nestor Archibald. Pero des probinsya mo mingaw pamastirana. Ngano man. Ato ni isgutag tiwas ron human lamang pipila ka pahinumdom. Straight to the point. Now, sa pikas bahin atong ipadayon mga higala. Nganong si Raymond Garcia umangkon ni Gobernador Gwendolyn Garcia paspas man nga nakakonsid, paspas man nga nakadawat o paspas man nga maghimo og transition team. Hapsay ra ang Cebu City. Si Nestor Archibald wa gyud kalisoday nga cooperate pa si Raymond. Nganong sa probinsya di man. Kini ang unang-una gid ani may galakan na yung acceptance manggod, no? Kung makadawat na ka, once makadawat na ka, okay na, but di pa gani ka kadawat, medyo lisod gyud. Ha? Tanaw na ko gud kini si Gobernador Gwendolyn Garcia, labihan ka competitive kini.
Ha? O competitive ka, remark, nagi panahon nga, di ka magpapildi yun. Pero imong ang kunon yun nga, buhat tatanan strategy, buhat tatanan, aron di ka mapildi. But doon na may biyan sa tong control. Nga atong dawaton. Basta at least imong gidawat, gihimo nimo ang tanan. Ha? Within sa imong capacity, gihimo nimo tanan niya, mawag po na imong nadangatan, di okay. Now, tuduan yun na, kanang mga bata, tudluan silang daan, pagkabata pa nila nga sa duwa lang daan, doon na mo daog, doon na mapildi ki. Na panahon makadaog ka, lipay ka, na panahon mapildi ka, sports lang. Dili kay panahon daog ka, okay ka. O mapildi ka, makigsumbagay ka. Dili pwede na, no? So kaya kamaog yung ka mahigala mo sports kay kining kinabuhi go di man gud pariha tanan nga na agyo ka kanunay sa taas mahigala. Ang kinabuhi mga kagalaan sama man sa ligid lagi matod pa mahigala bitawng Esteban Escudero sa tong kuan nga say naka sa taas naka sa ubos. Inana ra ba naki, ha? Mabitaw ng dagat usahay mo hunas usahay mo taob. So dawaton nimo na kay nature kana mga kagalaan. So karon inig ka bata pa magduwa dag plastiko sa una karon duwa naman ni mga computer na may duwaan ron pangkunon Japon nimong bata nga nahay panahon mo daog dong dai nahay panahon mapilde imong ang kunon usab na diha kisa may ganahan makigduwa nimo ug di ka mo angkong pilde inig kadako-dako na pud nimo mura na kag ulitaw dalaga na ana tudluan na po na kay nga kini ni ang dili panahon tanan nga imong gusto makuha gyud nimo dong no. Panalitan manguyab na kagsugo dong dongke tawas dongke nay panahon sa imong pagpanguyab sugton ka napoy panahon nga di ka sugton nan og sugton malipay ka og di ka sugton ayaw kasuko sad magwild magdi ka sugton. Unya kini ra bang kuan kino katawanan bitaw kay kining mga minyo no matud pa nila mas maayo pag manguyab sa ulitaw. Ikaw Idol Clint Nantako mo tuo ka na Idol Clint Nantako? Asa man sa Idol Clint tuo ka na Idol Clint? Na kini kuno mga minyo maayo pa manguyab sa ulitaw. Isa pakutan aski og tuo ba sa ana? Bantayanan kuno kayo og ikaw babae day magbantay kuno kaday oy kay kanang maayo ka nang explicar tan-aw gyud ka nang sublaan ka may explicar tan-aw gyud di ba kani minyo ning tawhana. Kay moingon na gani Idol Clint nga day sugod ka day pakaslan ti ka sa tanang simbahan nga imong gusto. Makaingon ka mo minyo gyud ti ali ay. Og masakpan na gyud ganing minyo, moingon man kuno na Idol Clint nga asa man gyud kaday sa minyo nga muunong o sa ulitaw nga muamong-among. Wa na ba? Ato lang ni agi katawa mahigala pero mo na diha nga inig panguyab nimo na pay panahon sugton ka lipay ka og di pud ka sugton sports lang di kay magwild ka kay. Kini gong politiko, parihara man ko nang nanguyab ka, kanang politiko ka inday kin. Nanguyab ka sa imong mga butante nga butuhan ka. Na kanang mga butante, imong gipanguyaban, imong pangitaag mga pamaagi diha nga mosugot. Di man na mosugot ng butante og imong panguyaban ron nga magpabutar ka unya, hawd kaayo ka. Mura ka mga higalag, nasubraan ka gyud wa gyud kay kini ni ang kuan. Wa kay o manulti ka, mura kag mahilasan man po ng imong gipanguyaban. Labi pa maay ka mudag saad nya di ka mutuman. Sumo ka na nga ang mga tao nakabantay sila. Straight to the point. Mo nang padawato na lang nimo si Gubgwen parihara ka ng manguyab, na panahon mo sugot, na panahon di. Mo po ng butante, kamo mga politiko, mura man mong nanguyab sa mga butante, na panahon ng mga butante nga, ganahan sa imo, butaran ka, napoy buhan, dili. Kay dunay mga hinungdan nga nung dili imong evaluate sa imong kaugalingon kanang musapot ka nga mura nagig kagway makasulti nimo kisabay ganahan nga mo butan mo na gawa sa baruganan nga Marcos versus Duterte gawas ana ang imong batasan pangutan ay imong kaugalingon atubang sa samin o kanang imong batasan na sakto pa ba limang ka na mga mayor mato pa nakuhang report astang mayor day kasab-an day
Pila may mong gipangasabaan din ha? Ha? Hasta mga reporters gani mag-cover sa press con, pangasabaan. Tarong magunay nana. Di natural na panahon gyud nga dili sa mo sugot, butante ra ba na nimo? Ha? Mao kana nga ang acceptance ba? Ha? Mo na importante karon nagsuwat si Pambari 4 Skumilik. Mao ni iyang suwat dito. Nangayo sa tabang Skumilik kay wa may kisaw ang Kapitolyo mo man og hilom pa man, mingaw pa mastirana. Niingon si Pambari 4 mahigala address ngadtong Dr. Robel T. Sastrillo Jr., Provincial Director sa DILG. Matod pa niya, good day to you. Mayang adlaw nimo, ha? I write your good self to ask your assistance regarding the matter of the assumption of office for my administration on June 30, 2025. Sa Binisaya pa, ako nagsuwat kanimo, ha? Aron makapangayo og panabang mahitungod ni ining butang sa ako ng pag-asumer sa katungdanan sa akong administrasyon karong Hunyo 30, 2025. Earlier this morning, on the same subject matter, sayo kuno karong buntag ni ining maogya pong hisgutanan, I wrote Regional Director Leocadio T. Trovela for his assistance. Nagsuwat sad ko kang Regional Director Trovela alang sa iyang tabang. As I informed Director Leocadio T. Trovela, I have created a transition team to be headed by Attorney Edmond T. Lau to work with you and coordinate with the outgoing administration. Akong gipahibaw ang DILG Regional Director nga nakahimo na ako og transition team nga maoy gipanguluhan ni Attorney Edmond T. Lau nga maoy mo trabaho, mo coordinate uban kanimo alang sa outgoing administration. So kining mobabay na nga administrasyon, ha? Consistent with the guidelines provided under Memorandum Circular 2025-016 dated March 13, 2025, which tasked the Department of Interior and Local Government, DILG Provincial Office, to directly facilitate the transition and turnover of responsibilities, I would like to seek your help on this matter. Mato pa niya, pinasikad usab sa mga giya nga gibutang diya sa Memorandum Circular sa 2025-016 nga gipitsahan itong Marso 13, 2025 nga nagtahas sa DILG Provincial Office sa pag-facilitate sa pag-facilitate sa transition, pag-turnover sa mga responsibilidad. Akong pangayoon kini maong tabang nini maong butang diha nimo. With the smooth transition, my administration looks forward to a continuity of public service delivery. Niining maong hapsay nga transition ang akong administrasyon naglantaw sa unahan nga adunay pagpadayon sa public service, serbisyo publiko nga paghatag, no? Thank you very much and more power to your office. Daghang salamat o more power sa imong opisina. Pambari 4, Governor-elect. Gipadani sa DILG. Karon, murag mingaw pa man, atong pabuton DILG unsay kalaki ini. Wa pa man gyud makadawat in town sa Governor Gwin. Wa pa siya magbutang og transition team. Ngano man kay ngano wa pa siya magbutang? Kining pagdawat lahi ni Raymond ba? Dawat na gani. Okay na. So, kada man gyud ki ana. Once madawat na niya, sunod-sunod na nadayon. Transition team na nadayon. Wa pa magani sa mutungas Kapitolyo. Wa pa mutungag balik ron. Kuto pa man sa June 30. Nya na ingon man to siya nga di amay TRO, ana, ipakita ang TRO niya. Wa man lagi. So, ang dakong pangutana ani, nga aron nga mahapsay ng tanan, mo accept siya na, ang pangutanan dako, ang dakong question mark, when will Gwen concede her defeat? Mo na dakong question. Kanus ka si Gwen mudawat sa iyang kapildihan? Mo na dako pa kayong question mark ron? Nagtangag ka nagdakong ganti kanus sa mudawat? Di pa man so pa may sayang nga mudawat day. So ang pangutana, when will Gwen concede her defeat? Questionably pa kayong dako. Pero imong inon, when will Gwen, butangan nimong adjective, when will Gwen concede her seeming defeat? Butangi adjective lang, ha? Seeming defeat.
Human nagidawat na niya ito adlong Biyernes, ha? Sa Binisaya pa mga higala, pangutana, bantayan ang pangutana. When will Gwen concede her defeat? Questionably pa kana. Sa Bisaya pa na, kanus aman si Gwen makadawat sa iyang kapildihan? Questionably. Pero gimo yun, when did Gwen concede her seeming defeat? Kanus aman si Gwen makadawat sa iyang murag kapildihan? Puna ni mo, imong puna na adjective ba? Kanang seeming, adjective man siya. Ipuno ni mo defeat. So, seeming defeat. Buto sabot nga, murag kapilihan. Ginawat na niya itong Mirnes. Dito, Mas Buyki, sa kining akong seeming defeat, ha? So, ito pa, murag kapilihan. Iyan ang gidawat ang murag kapilihan. Hala, paghimo lang po din ha, og murag transition team, Gob. Naunsa ning kalakiha mahigala. Pero akong ibalik kinis Gobernador Gwen, believe ko ini mudag istorya, maayo kay dag istorya. Pero mo na akong gingon, ini istorya ang Gwen op, murag kag badaba. Usalag kabutang ang imong ikon ana, isumpay ana, pero atik ra. Tanawa ra ko niyo. Unsa man okay na insinya sa kadong Manila na ta? Pero dili pa ta mag Manila akong ibalik ning iyang pulong ni Gwen. Di pa masakadawat hantud ron. Di pa sa kadawat, pero mo ni ang gisulti ha. Ako ibalik ni mo Gwen kini mo gisulti. Play dong, play ang video dong, be. Mo ni gisulti Gwen. Ama kana. Sige, audio. Audio, please audio sa. Kani ako ibalik niya ni. Asa mang audio? Audio kono audio. Kani. Usa ka adlaw election. Pagkahuman ni ini kung kinsay gipili sa katawhan pingog na sa Ginoo. Voice of the people is the voice of God. Tama. Ispituhan ka. Atong tabangan. Pakpak. Sama sa inyo nakita nako. Sige. Usa ra ka adlaw election. Pagkahuman ni ini kung kinsay gipili sa katawhan pingog na sa Ginoo. Voice of the people is the voice of God. Ispituhan ka. Atong tabangan. Okay, tama. Gamay na dong. Tama, ako ibalik ni mo ni Gwen ang imong gisulti. Respetuhan ta. The voice of the people is the voice of God. Respetuhan ta. Ako ibalik ni mo na. Para dili ba ka maklaro ba nga kanang tanan ni mong gisulti pero atik ra. O sa kanta pa na, pero atik ra. O atik ra. Klaro ano, ako ibalik nimo na imong gisulti. Ako ibalik nimo Governor Gwen. Okay, play. Play dong. Balik be. Be. Asa man? Inyo nakita nako. Usa ra ka adlaw election. Pagkahuman ni ini kung kinsay gipili sa katawhan pingog na sa Ginoo. Voice of the people is the voice of God. Ispituhan ka. Atong tabangan. Kata, voice of the people is the voice of God. Respetuhan ta, pakpak po sila. So, kining imong gisulti, Governor Gwendolyn Garcia, kung ibalik ni mo na. In English man na, the voice of the people is the voice of God. Ang tingog sa katawan, tingog sa Dios. Sumpayan na to og Latin. Vox populi, vox Dei. Ang tingog sa katawan, mo'y tingog sa Dios. Hain naman na karon, Governor Gwen. Boses na pinakikinggan. Opinyon na pinaniniwalaan. Attorney Rufil Fernandez Banyo. Sa straight to the point. Komentaryo na walang sinisino-sino. Attorney Rufil Fernandez Banyo. Sa straight to the point. Now, atong hatagag pagtagad, may gatundugan mga isgutanan karon onya kung sa maning doon na may gipost, may gala i-confirm pa nato ni ha. Yay, murarabag. Asa man katinuod ni doon ako noy pero ato sa gina ipa-confirm dai paklaro talaga sa naday. Dako man nga kwarta ang gi-download gikan sa Capitol padong man matod pas tabugon. O niya po ilaing dako-dakong kwarta nga gi-download padong sa Dumanhog. Ay. Tinig mulingkod na si Pambari 4 sa Kapitolyo doon na ginagkama-discover yan nila madiscover gina daron kay iya mo ganang susihon no ang mga dokumento.
Kanay kay gipost naman in public mahigala, posible doon na kamatuoran pero kami dos DYHP indakin. Paklaro to sa ginato dai kanang yung kuan na gyud, klaro na gyud kayo ha. Nini mga oras sa may galas dili pa tamadtos tumuduga mga discussion karon kay si BBM mga higala. Isulti na nga mura og willing siya mga kagalaan nga makig sundo kuno balik. Ngadto mga higala sa mga Duterte. Ang problema ani ron, napadaan naman nila si former President Rodrigo Duterte to sa dahig. Unya panalitan og ilang ilang iduot sara, iduot yun, hindi na makabangon ang mga Duterte. Kay oray makabangon kay mingon na kayayay, komedya tong amo ha. Mao ni ang pagtagad ron mga higala kay kung imo bang tan-aon ining ato may galang analysis klaro ni base sa facts scientific ning ato with due respect sa uban mahigala kay do na may uban nga tungod sa ilang gibati ba ato lang sang respetaran ako mag-respetar man ko sa mga kaigsuonan nato nga mga diriba sa mga pink day ba ato respetaran gyud sila kay namay ilang kaugalingong prinsipyo sad for whatever reason lahi po na ilang mga higala pero consistent pagod sila so pagsugod pa di na sila gusto Duterte pagsugod pa lahi man guning faction ni Marcos kay gusto man siya Duterte mga kagalang gigamit man lang gud niya mo na kalainan ha mo na nga kining ato may galang analysis ato mga komentaryo ingon ko with due respect sa uban kana bitang war on drugs with due respect no na may uwan nga wa makagusto gyud sa war on drugs from the very start doon na po uban nga nakagusto in fact kining result sa election karon mga kuan man na mga timailhan man dahil nga doon na daghan nakagusto sa the way pagdala ni Presidente Rodrigo Duterte kana naman na factual man na kana mga nahitabo ron nga actual result sa election analyze na itong mayo hasta gito yung mga local absentee voting sa to pa ang mga sundalo, mga military, media nga naa diha naka-avail sa local absentee voting bida dominated mahigala pulos mga pinipilaban tuntuan dito so muna sa sentimento sa military, police o gabang mga sakop sa media nga naka-avail niadto mga higalang love may tawag ito LAV love local absentee voting pero ning mga rasas dili pa taong padayon mga higala kaya may interview god ni BBM ato ipabati nung taon ato analisaron Straight to the point. now aritas to mga pagdugang analysis mga higala sa mga nahitabo sa election kining kang BBM ron nga pamahayag although makaingon ta higala mosalig ba ka aning iyang gisulti or dili pa ni kasaligan posible nga tinuod na niyang gisulti pero posible sad nga lahi ang gisulti lahi pod ang lihok but makaingon sa kamahigalag di ba ka pod posibilidad nga ni hatag na si BBM ani nga mga statement indaken willing siya makig-uli sa mga Duterte kay nakita na ang resulta sa eleksyon mga higala nga medyo ang mga tao nitingog na gyud nitingog na ang katawhan pagtingog sa katawhan ang simpatiya liman kana mahigalag ikaw kini midterm election dili ni presidential election midterm election kini ang tanang resources administration matod pa sa tunakuhang report 20 billion ang gibubo diha sa ila mahigalang pagkampanya ani pero unsa may nahitabo gamay ray nakasurvive sa mga kandidato sa alyansa 5 ang nakasurvive mahigala diri sa Duterte tulo plus niya ay duha nga gi-endorse ni VP Sara si Amy og si Camille plus ni ay duha si Bam Aquino og si Kiko Pangilinan kini ra bang mas majority day nga dili alyansa sa to pa nagmantinir tarpulin katong gibubuan og dakong LED ko ning ipanggamit mo na nga nagbinasulay na sa karon nganong na inani ni unya kung atong matan-aw mahigala ang resulta di lang ta mo gamit sa atong gibati kay uban patuyang nas gibati ang unsa gyud kung asa kalaban ba pero facts lang sa nato base sa resulta sa eleksyon
labi na ang mga Subuanon. Ato ipakita balik to mga Subuanon karon tong taon may gala kay atong analyze ha. Imagine ka sa mga Subuanon si Vicente Soto may gala taga Sugbo. Wa makasud. Could you just imagine that? Ha? Imagine na ninyo na. Ato nang i-discuss og dugang ron tong taon. Standby, human lamang sa pipila ka mga pahinumdom. Straight to the point. Naghantag mga isgutanan ron may gala og kining kang BBM sad mga higalang interview. Og ingon siya nga willing sa makig-uli sa mga Duterte. Nya matod pa niya kining impeachment mga higala medyo ingon siya nga tama na kunong pamulitika. Mura gusto nga ari na ta focus na ta sa atong serbisyo. Tanawon pa na kung unsa na iyang sulti o tinuod na ba na iyang gisulti or lahi ang sulti lahi ang buhat sad. Mo ni bantayanan no. Unya unsa may naka-trigger niya nganong mo na iyang gisulti. So mo ni atong tagagpagtagad but before ana mga higala ni apoy call center napoy mga scammers matud pa to sa nihatagag pagtagad mga kaygalaan diri sa ato mahigala Sugbo nga daw nag-okupar ko ng building diri sa may IT Park ato sa nangisgutan unya pero sa pikas bahin si attorney kinini ang Lao mga higala attorney Edmond Lao maunay mga higalay matud pa head sa transition team ni Pambari 4 nga mulingkod na karong June 30 didto sila sa DILG kagahapon. So ato sa pangutanon mahigala tong kuhaan og pamahayag labot ining kalaki karon nga diin ang syudad sa Sugbo pinaagi ni Mayor Raymond Garcia paspas man to ni Kunsid og nagnaan ay transition team si Raymond para nga hapsay na ang iyang pag-turnover ngadto sa transition team ni Mayor-elect Nestor Archibal. Pero des probinsya, wa man mga higala ang transition team ni Gobernador Guen. Wa man. Pero ready na ang transition team ni Pambari 4. Unya nangadto sila sa DILG kay ilang giingon ang DILG lang gihangyo mahigala nga unsa may ilang ngayo sa assistance ani. Kay ang Kapitolyo mahigala mingaw pa man tirana hantod ron. Ato makauban karon ang head sa transition team ni Pambari 4 mga kaigalaan no gahapon pa ko mahibaw nga kini di si attorney Edmond Lao maoy iyang head mahigala sa transition team mao na nga ato siyang gitawgan aron nga atong makuha ang dugang impormasyon gikan niya labot aning maong mga panghitabo sa atong probinsya. Of course kini ni ang interesado po ang mga tawo mahibaw kinsa man ang transition team kinsa man ang team ni Pambari 4 kay dako mga higala og butang angay i-deliver sad si Pambari 4 ngadto sa katawhang Subuanon no kay kining iyang pagdaog mga higala overwhelming man gining pagkadaoga og mibuto man mga Subuanon unya gusto nilang tan-awon nga makapakita gyud og labok si Pambari 4 ani nya usa ana nga makapakita og labok si Pambari 4 kinahanglan niyang team mayo sad kinsa man iyang team atong ilailahon mga higala nga maoy iya mga higalang tahasan diri unya sa pagpadagan sa Kapitolyo. Ang head sa iyang transition team pa ni si attorney Edmond Lao atong tagaagpagtagad mahigala destong linya ron. Lahat ng tanong straight to the point. Attorney Edmond Lao may buntag live taron sa DYHP, RMN Cebu ug IFM o sa itong mga social media platforms. Good morning yor. Attorney Rufil, may buntag, Attorney Lao ni. Good morning sa Naminaw. Okay. So ikaw mo head karon sa transition team ni Pambari 4, no? Sakto na. Attorney Rufil. Okay. So kinini ang kumusta man ang inyong pag adto sa DILG kay ready naman ang inyong team, ang transition team but ang team sa Pikas kang Gobernador Gwendolyn Garcia murag mingaw pa man. Unsa may sulti sa DILG ninyo? Maayo, pasalamaton mi ang sa warm welcome sa DILG. Nagsugod mi sa buntag kang sa opisina ni Regional Director Trovela. Wa siya dito, si Attorney Ayan ang nadito. So iya ming ubanan, gi-coordinate mi. Nangadto mi pagkahapon sa opisina ni Director Sastrillo. Ang province DILG mo gigitahasan nga mo facilitate sa transition. So, nagpaabot ni sa among request nga matabangan, ma-implement properly nga aron June 30 maka-assume si GovPam makatrabaho.
sa iyang mga mandato. So far unsa man ang Kapitolyo, ang team ang habig ni Governor Gwen, wala pa gyud mingaw pa gyud, wala pa sa transition team? Gahapon wala pa man may ka-confirm kung natukod na so ilang priority nga ilang adtuon si Gov Garcia nga kabahin anak pagtukod sa transition team on the part of the province. Oo. So ang DILG unsa may advice nila kanus aman magsugod gyud ang paglihok sa transition teams kung maohon ni? Starting kagahapon nagsugod na and hopefully karong semana mahuman na ang maklaro na ang mga activities for the transition, more or less ang timetable, and then hopefully nagtanaw ni nagpaabot ni sa request nga the soon as possible time nga magkamit ang duha ka transition teams para ma-implement ang tanang buhaton aron ma-transfer ang mga records, mga kabahin sa mga assets o activities aron makagiyahan ang bag-ong gobernador sa iyang mga priority programs. Pila mo kabuok ang nagkumpos sa transition team? Nasa report mga 7 mi kabuok grupo ni lain-laing aspeto aron aduna gyud makatan-aw kung unsay mga relevant nga mga information ug documents nga kinahanglan para maka fine-tune si GovPam sa iyang mga mensahe sa mga tao ug yung mga buhatunon, especially for the next 100 days. Yeah. Panyero, dili malikayan nga ang mga tao gyud labi na katong nibutar ni Governor-elect Pambali 4 daghan man gyud 1 million man kapin, overwhelming man iyang kadaugan. Ma-excited po sila og maka-deliver si GovPam nang hinaot sila, but dakong butang po, dakong role ang mga tao sa iyang palibot. So mahitabo nga kamo ni ang naa sa palibot ni GovPam. Muna nga kining transition team unsa may pamaagi ninyo, ikaw may mahimong provincial administrator or unsa may mga kuan ani doon na may mga roles ani unya kung panalitan musugod na gyud ang panggamhanan pagpadagan ni GovPam sa probinsya? Ang direktiba niya Attorney Rufil is focus on the assumption of power, assumption sa iyang administration. So ang kining ang mga posisyon nga especially mga importante kaayo is ongoing, gi-evaluate pa, so wala pa yung mga final. So hopefully ang iyang gusto nga based on merit and then marag na transparent nga proseso. Taas kayo ang expectation sa katawhan. Taas yun. O taas kayo so marag nagkinto po siya. So ang kung magkabantay ka katong first statement niya, no corruption. So gusto niya kuan gyud good governance. So careful nga with respect to appointment moagi gyud og proseso. So marag as of karon and until next week wala pa mga final nga mga appointment. So kami sa transition team is just for the transition. Now, so atong klarohon recommendations pero pa final. Atong klarohon nga kini mo maka-deliver sa GovPam do nagi sa iyang kaugalingong mga lieutenants. So kining tanan nga mga department heads sa Kapitolyo karon ilisa ni sa mga kuan gyud sa mga tao na ni GovPam para maka-deliver siya. Kanang not necessarily ang iya is meritocracy o kung kinsay angayan whether nag-perform iyang himo niyang basihanan. Daghang tatong mga empleyado nga dugay na sa Kapitolyo serbisyo. So para nako based on principle nga i-push ni GovPam nga meritocracy based on merit. I-evaluate pa. Yeah, kay ang mga trabahante sa Kapitolyo ang uban mo lagi pangulbaan nga kawan-an sila trabaho. So at least sa inyong part, inyong i-evaluate ug angayan ba ni siya, angayan ba ni o dili inana, no? Yes, so naay proseso dili kay affiliation dili na mao. So
si GovPam will have the final say, pero ang iyang instruction is meritocracy. Nyor, So, ang serbisyo, kinarong kinahanglan protektaan kay sa balaod na siya security of the yeah. Kini ni ang mga tao no excited kayo sa pagpuli na ni GovPam. Og nang hinaot gyud kining 1 million kapin nga makadeliver siya sa iya mga saad, og nang hinaot sila nga suportahan nila ang gobernador, og hinaot nila nga kanana ang magmalampuson gyud kini si Governor Pam. But kining iyang pagkamalampuson magdepende po na siya mga lieutenants, no? Muna nga gusto mga tao pod mahibaw kinsa man ning iyang mga lieutenants. So, number 1, kining sa imo nga bahin yor, I hope you don't mind, no? Ako kailaman ko nimo kay magsugat-sugat man tas korte. But pwede bang mailhan sa mga subuanon kinsa man ini si Attorney Edmond Lau? Kaila ko nimo kay sugat-sugat tas korte si Attorney GT Benz kaila sad nimo kay kada ka classmate Attorney GT Benz og uban pa. Ako kaila ko nimo si Brady Lucero kaila sad nimo but ang uban wa man god, no? So pwede bang mahibaw ana mo unahon tika og kining imong team kinsa ini si Attorney Edmond Lau, doon na ba ni sa experience sa pagpadagan o panggobyerno, considering nga ikaw mo oy posible nga itudlo niya nga provincial administrator, doon na ba kasinatian? Kaya importante mo gud nga ang team ni Pam labi pa bag-o siya kinalang nga nasa team nga makamaogyod nga mo padagan diha sa Kapitolyo. Pwede ba nyor og mahibaw-an sa mga tao kinsa di ay sa Attorney Edmond Lim? Doon na ba experience panggobyerno na kini? Oo, marag taas-taas na kung kasinatian sa gobyerno 2003, nahiman akong public information officer sa City of Danao. Nahimo kong city legal officer. For a time, nahimo kong city law officer. Tulo ko nga termino na konsyal sa City of Danao. And sa probinsya, na consultant ko, panahon ni Juan, Danilo Fernandez, hinumdum ka, konsyal sa Cebu City, o diri sa probinsya, sa opisina ni Board ID. Pero, ang akong... Kisa to sa probinsya, kisa to board member? IB Durano. IB Durano, okay. Yes, oo. So, sa dugay panahon na membro ko, kining sa atong Cebu Provincial Federation, sa mga councilors, sa atong Sugbo, tulog katermino, katong ubos sa panggamhanan ni IB, ni Earl Uyas, ug ni Ma'am Caroline sa Sibunga. Bakaltos, Ma'am Bakaltos. Oo. So, pipilala na sa mga experience na to sa local government. Oo. Sige, kay aron nga kuha na to ba nga mga tao maingon man pod nga hinaut unta nga si Pam makatudlo siya og kanang makamaogyod nga mo duma diha nga kana bang dunay experience aron nga manindot ang ang dagan unya sa Kapitolyo. Kay siyempre kung ang mga tao nga mo inagbutang niya diha manghinaot bangyod nga magampo man sa gyud nga magmalampuson ang iyang panggobyerno. Tinood na, Attorney, kay taas kayong expectation ang mando sa ng mga publiko, taas kayo. So, manay atong giampingan all throughout. So, ang tulog ka tuig, gamay ra kayo. So, kinahanglan ni siya og teamwork, kinahanglan ni og mga tao nga kasalig og naay competence para ma-deliver ang services. Unya, kana po mga tao nga kamao, dunay kasing-kasing sa public service, unya kadto pong dili mga buayan yor. Kang kinahanglan imong kasing-kasing unang-una, public service yun. Kay kung bahin-bahin kag unang-una, ang pagdawat imo, ang tuyo, mayahay, wala na mainsakto. Kung ang imong unang-una mangwarta, di sa na-insakto. So, dili ka mahaom sa public service. So, kinahanglan atong mapili unta, atong ma-recommend. Hopefully, si GovPam, clear man ang iyang pamagi, clear and simple instructions nga di taan ng corruption, di taan ng mga tinapulan. So, muna yung mga basic mga instructions. So, hopefully, sunod na ang atong mga mapili nga mga officials siguro before June 30. Ma-onboard ba na ining team ni GovPam si former Tourism Secretary S. Durano? Tinuod na. So, nga ma-involve si Kong Ace, Secretary Durano sa iyang panggamhanan. So, wala siguro trabaho mo man si Secretary Ace
Nanay siya yung master's degree sa Ateneo o doctorate degree. So, gawas na siya abogado. So, ang ilang pamilya dugay sa panahon. So, daghan siya ang mga kasinatian o kahibalo nga makatabang po sa administration. Marag na sila schedule nga magstorya unsay haom nga engagement nila sa province. So as of now pa to mahibaw kung unsa iyang role, unsa iyang kinini ang ihatag niya nga tahas diya sa probinsya sa pagkakaron. Wala pa, Attorney Rufil. Ingnan namin gipahibalo mi ni GovPam nga marag nasa yung mga schedules for discussion. I think within the week marag nasa live discussion kay aron makaprepare gyud sa mga before June 30. Now, kining head sa kuan mo, ikaw, okay? Arita sa atis na ikasinitian, kining vice head, Paulo Oy. Unsa man iyang experience niya makaingon ta nga maayo ning team nga gi-preparar ni GovPam? Attorney Rufil, to be candid, no, di kay ko sinati sa mga personal sa uban na kong mga kauban except sa pipila pero kini sila highly recommended sa team. So kami sa team nga under nga duso ni GovPam. So we are working our best nga mo makabuild og teamwork and we know nga temporary na rin aming job. So, ang mandato namo is to humanon ang transition and anytime kung dili mi ka-deliver at the discretion ni GovPam. Okay, so, kining imo mga kauban gahapon. Nag-adjust along the way. Yeah, kining mga kauban gahapon. So sige, dili ko makakuha nimo kay basig lain ang nag-recommend ani or unsang kuana. Ang importante lang gyud nga masiguro ninyo nga ang team maayo gyud, ang team kanana ang dunay kasing-kasing sa public service o labaw tanan kanang dili gyud taan ng binuang das public service no inana kay aron nga nindot ang atong delivery. Now niining team kagahapon inyong kuyog dili ko mag-expect nga kailagi ka tanan kinsa may mga uban ini nga nakaila ka ug maka-vouch ka sa ilang background o ilang experience nga madagan gyud kay with due respect nyor kay ba tang GovPam no nga bag-o gyud siya. So angay sa tabangan. So kinsa man ning team nga mutabang niya? Tinod. Si Ma'am si Aldwin emphasis akong kaila ko pag maayo niya master's degree sa sociology anthropology sa University of San Carlos and then taas ang kasinatian sa non-government organizations tungod sa iyang advocacy on empowerment sa mga marginalized. So kini dako ning kasinatian sa organizational development, so kaning pag-transform sa government bureaucracy ang makadeliver para sa marginalized nato nga talisay ni siya kung kagikan. Okay, sa pa dili ko mag-expect nga tanan kay ilagyo ka tanan but ang uban nga imong nailhan diha. Kani si Attorney Bertucio kanang Batanon, fresh graduate sa University of Cebu. So may ni siya og kanang natay batanon sa atong grupo para matan-on niya unsay kaayuhan sa kani atong mga batanon. So ato ning siya ang mutan-aw sa mga recommendations on legal and policy legislation. Okay. Ang dili ang importante kayo nga saad ni GovPam kinini ang sa health nga aspect. So kinahanglan og point man sa health nga maka-deliver gyud kay ibaw man ta nga mga tao ni butar kang GovPam daghan to nga mga factors naay Duterte adto nga factor, dunay factor adto nga tungod sa kamalditan ni Gwen, naay factor adto nga napase iya mga vloggers nga ipang iyang gi-hire nga wa na magkadimao murag loose cannon, doon na po'y factor nga ang iyang priority ba ang sulisuroy dili ang health noon og uban pa. So kini importante sa health. Kinsa may point man nato sa health ini Panyero?
Naana mo or wala pa sa pagkakaroon? Wala pa, nagsige pa og i-briefing na dawat si GovPam og mga recommendations para mo sa mahimong focal person sa iyang health advocacy. Kaya ang priority niya is ang atong mga health nga mga needs, particularly itong mga district hospitals. So nanay mga pangalan, silang ko at Liberty Attorney Rufil sa kinsa panel nga mga gi-evaluate, pero I'm sigurado ko ongoing ang mga evaluation sa mga line-line recommendees. Kini ni ang pasensya nyo ha, mga tanong ako gamay, although tingali dali lang tingali mo or tingali si GovPam dali lang gamay ra man kini butanga pero gidaginot magod sa uban. Kisa ang iyang letter nga gisubmit dito sa DILG, ang form, ang iyang pagkasuwat do na pay mga medyo actually wa nagud ta ni pero na may mga naginot god. Wala way writers GovPam, di naman ta maka-expect ang governor may mosuwat pag ana, but wa mo gi-assign nga writer niya, may tighimo og letter niya, tighimo og kwan kay para manindot sa gyud kana mo koy mga hinawayon sa gyud, no? Kini iyang letter nga gisend dito sa DILG gisaway masag apil. Unsa imong reaction ana? Unsa hitabuan ni? Siguro tan-aw na to katong letter, I'm sure ang naay press with kanang panahon. And then, ang importante, ang substance, and hopefully, as we go along, mas ma-develop nga ang atong kapasidad sa paghimo og mga sulat. Of course, lawyers ka mao ana. Of course, walay problema no, but kini pagkasuwata magod medyo nadali ba kaha or unsa ba kaha nya. Kadang dili man actually kita substance gyud ta. But do na may managinot god ato na lang gyud ning sigroon kay do na mga daginutan. Tinood na Attorney Rufil. So thank you for the comment. So, ato nang tagaan og i-address na ato. I-address ninyo ni kay aron nya kwan. Sunod kini ni ang at least makasugod diha ang kwan kay ato mo gud ani kini bang maayo ang yang team, maayo ang pag-deliver, maka-deliver siya kay ang mahitabo mo gud ani Panyero, medyo mabalaka mo gud tagamay kay manimbako ta ba nga layo ra dili sa maparihan Johnny de los Reyes nga kausa ka term pag humanwa na. So importante nga maka-deliver, maka-serbisyo gyud, maka-klaro gyud, maka-hatag gyud og maayong serbisyo para ang mga tao makasabot nga mao ni sa itong gobernador. So mao ni i-maintain ta ani. Inana ba? Oo, tinuod na ni share ta nga concern sa uban nga kinahanglan magmatngon gyud, mindful sa mandato. So kinahanglan ang commitment nga ma-deliver gyud ang mga saad. Kay kung mapakyas pareha sa uban di gyud tagaan og laing tsansa o laing termino. Tingali dako mo ikatabang gyud agakon gyud ninyo ni si Kwan. Dili pag unsa ba? Siyempre ang mga tao nag-expect man gyud nya, ang mga tao gusto gyud nga magmalampuson si GovPam. So kini magdepende ni sa mga lieutenant sad nga kinahanglan hardworking sa gyud og dunay kasing-kasing sincero sa panerbisyo. Tinood na agree 100% attorney. Kinahanglan ang action gyud na outcomes na makaayo gyud tawhan. Now, in the first 100 days, unsay iyang plano nga iyang i-accomplish? Of course nyo, akong i-suggest kadto sigurong si Arpod sa atong pabayad-bayad in town nga magwiwi og magpupo nga mawagtang to dayon in town. Kay aron nga atong mga kaigsuunan maka-feel ba sila nga na gitay bayad ang pagpupo og pagwiwi? Ako nang na-noted kay nahisgutan ni GovPam, pero after ang iyang priority program for the first 100 days, ma-finalize after mabasa, ma-evaluate ang mga documents nga kuhaon, pinaagi sa transition team. So, moto importante kayo ang early meetings. Most likely, if not this week, next week na ay mga schedule siguro ang mga transition teams kay ang importante nga makuha ang mga documents and information para dito ihimuon, basihan ang mga iyang mga programa labi na sa first 100 days. Muhimo siya og pag-audit diya sa Kapitolyo. So at least maklaro ning tanang transaction sa may baw-an na to hasta ning uban nga mga asa dapit ni mga kwarta na to gibutang diya sa Kapitolyo. Mao ni usapod nga hatag pagtagad unya sa administrasyon ni GovPam Panyero.
Attorney Rufil, marag putol-putol kada wa makuha nako ang ganing katapusan nimong pangutana. Okay, ipa-audit ni GovPam ang Kapitolyo. No? Sorry, bigay na ako makuha ang imong karon. Mabati nimo? Marag hinay ang signal. Karon, nagbiyahe kanyor? Better. Okay, okay. So, doon na sa iyang usa sa iyang tutukan nga dunay pagpahigayon og audit diya sa Kapitolyo niya naglingkod niya. No? Oh, yes. So at least masuta na to tingali og transparent mo mahatag po ninyo sa media og unsa ning mga kalaki diha labi na ang mga transactions nga naa diha. Human sa evaluation based on actual documents nga makuha nato at maka-update sa katawhan bahin sa kahimtang o kondisyon sa atong pangamahanan. Okay. Base sa atong assessment, maka-propose ta og unsay mga palisiya, unsay mga activities moving forward. Katong mga panaad nga ma-implement yun. The soonest possible time. Unsa ka tinuod nga dunay 600 million nga paspas kayo pag-download dito sa Tabugon ug laing 600 million ba ni or unsa bay kantidad yun nga dito sa Dumanhog? Reveal, marag nabasa lang ako na sa newspaper or marag sa social media. So wala ko'y kanang basihanan, so no comment sa ta. For sure, ma-update ra regarding kay na concern man na sa atong social media. Sige, para maklaro ni asa dapit ang mga kwarta ni. Oo. Kining update ra ko. Kining mga quarry inyong i-review ni hasta mga permits? Na paabot gyapon nga mga concerns daghay mga mensahe ang kahimtang sa mga quarry, pero again wala tay igong information and dili maayo nga mag-isgot ta og mga or himo tag conclusions nga wala pa tay igong basihanan. Okay. So tagaan mo na mo higayon nga namoy basis but tingali mas maayo nga atong ma-review kining tanan nga mga pagpahigayon og quarry diri sa atong probinsya kay nagmahal man tasong environment nya mura magkaguba ning uban god. So tanaw na nabay klarong permit og wa ba og kinsa ning mga contractors nga naa na involved. Yes, agree kay dako kayo ang problema sa environment kung dili ni sa ma-implement ang mga saktong balaod. Kung update lang mi attorney. Once na ang mga data kay wa mo sa naigiingon nga no fact, no opinion. But kinila kung okay, kani experience man gyud ka nga konsehal di Danao for 3 consecutive terms. At least kasabot gyud ka sa panggobyerno, kasabot ka unsay pagpasag resolution, unsa ang unsay pamaagi dinha aron nga makalihok ang usa ka mayor. Karon unsa may pamaagi ni ron si GovPam nahibaw tang naginusara siya. Ang vice governor all the way to the board members why iya bisag usa diha. Nan unsa may pamaagi ninyo nga mapasar ni mga resolutions, mga ordinances nga gusto nga ipa-implement ni Governor Pam unya sa inyong mga strategy ana? Yes, sa pagkakaroon wala pa man ta ka-meet personally as far as sa akong naibalaan sa mga na-proclaim nga mga membro sa panlalawigan. So di pa mahibalaan ato kung kinsa tong mo naduso kang GovPam, but nag-look forward ko sa patriotism sa kanang sa pagtan-aw sa mga membro nga partners sa pag-deliver sa good governance despite anong mga political affiliations. So ningon na si kung makahinumdum ka, the first statement ng GovPam nga andam siya mo collaborate, mo cooperate. So I'm sure expect ko ni GovPam nga na may baruganan ang atong mga sangguniang panlalawigan members nga si GovPam as leader will reach out niya to find a common ground. So respecting ang mga opinions but a common ground kay naay obligation ang tanan to deliver. So sa pagkakaroon, we are just hoping for these board members to express their patriotism. Of course, we are urging them nga mo ang patriotism ipababaw nila. But ako kan taga senaryo, ang mga senaryo ba worst comes to worst nga dunay usahay labi na karon tibuok board wa sa bisag usa. Nya ang uban ana mahimo nga dunay plano si GovPam tuyo-tuyo kon ubabag para nga wa gi siya mahimo.
Unya ipalutaw sa mga tao niya nga tarawawa inutil ang gobernador. But tungod na kay ilang babagan. Simbako kana nga senaryo because as of now, based on what you have just said, nga nag-agad ng tatong hinaot nga patriot, ilang ipatigbabaw ang patriotism. Simbako og ipatigbabaw nila ang pamulitika nga ilang yung babag-babagan. Unsa inyo mga strategy? Ikaw isip experience legislator. Yes, kanang before that, mamagod na sa structures ng gobyerno, separation of powers. Pero na-check and balance. Therefore, kung na mga differences of opinions, na-proseso. So, na-try votation. So, ang ato lang gilikayan nga, walay gridlock. Dili ba muhunong ba mo ang kuan? So, yung nindot exchange of ideas, transparency, makaayon ni sa atong lungsod. So, kung malicious na ang pagbabag o wala na igong rason, na ay igong mga remedy, ang mga katauhan mismo, sigurado ko musaway, makakita sa mga di maayong binuhatan. Mahimo sad sa DILG, Ombudsman, Mylan, di man mahimo nga mo obstructionist ka, nga walay anan. So, daghan ang remedy, administrative, civil, criminal, kung ang tuyog yun, mali siya. Pero kung kuan lang, mga differences in opinion, expected man na, so naay mga igong pamaagi. Hopefully, na-cooperation, na-principled nga mga disagreements, so walay mahimong gridlock. Yeah, kaya kini mga itong itanawon nyo, no? Karang we are talking of reality here. Nga, ang local chief executive magbangga sa local legislative body because walay bisag usa ka board member si PAM. Wala sa vice governor, as tanan board members dili iya. Simbako ba og ilang kita mahinaota nga cooperate mo serbisyo magkanil para sa mga subuanon atos lang ingnon. But the problem there is kung simbako og ilang tuyo-tuyo ng pagbabag kadaghan na ba na mahitabo sa mga local government units nga tuyo-tuyoon yung pagbabag aron nga ilang ipalutaw nga way nahimo si PAM. Ang inyong mga remedy ani tingali daghan mong mga andamonon sa inyong legal team aning dagana kung maohon sakto na ito ni Rufil, pero possibilities pala on my part. Possibilities, but atong gitanaw ang tanang possibilities nga mahitabo. Yes, I look for, ato lang i-cross ang bridge. Kung although, mo na concern and probably ang atong concern would be baseless later on kay ang mandato ni task tayo. Di lang tayo GovPam, appeal na sa tanang mga public officials pagkagawigan. So, hopefully, we will find a common ground. So, pangitain nyo yung strategy siguro na, Panyero, no? Kay dili na first time or kadaghan na mahitabo sa local government unit. So, tingali makakita mo mga pamaagi na daan o sa nyo na pagkumbat na karon because, of course, we are hoping for the best but you must also be prepared of the worst scenario that would happen. Yes, sa planning, worst case scenario, appeal, so, nasa tayo mga lessons, daghan kaayo. In the past, diri sa atong province na makinumlungkan na hitabo sa Lapu-Lapu, Cebu City, Mandawi. So, tunan to, we will gain lessons dito. So, moving forward. Pero sa ako, we look forward for the best but to prepare for the worst. So, mao gini ato. Hopefully, ako mismo manghinaot gyud ta nga ang vice governor all the way down to the board members, cooperate gyud sila. Manawagan gyud mi ana nga cooperate mo kay para man sa sugbo. Ang problema gud nyor kay nahitabo man sa pamulitika ba nga tuyoon gyud dili mo cooperate ang council para way mahimo ang local chief executive. Nya mo na ilang ipangkampanya sa mga tao nga tanawaway nahimo. Nya na ba? So, simbakog mahitabo na nga senaryo, unsa ka prepare ang inyong kampo ana nga mo attack anang napita. Simbako og kana nga senaryo may mahitabo. Fully prepared. Hindi lang ta makahisgot o mga specific activities until na maabot ta sa mo arise ng sitwasyon. But for sure, atong paninguwaon yun nga dili na mahitabo. We look forward to a government nga principled na cooperation and principled collaboration para matuman yun ang kining mandato sa eleksyon.
Doon ay mga nangutana po diri nga unsa mo kakaila ni Governor elect Pam ngano nga sa tanang mga tao ikaw mo igibutang dinha nga head sa transition team. Unsa mo kaila mo sa college pa or sa unsa man ang trust and confidence man guni? Attorney Rufil, dugay na may kaila ni Gov Pam sa pagka-estudyante pa. Oo, so pareha may organization si kami sa Student Council. Moto nga ingon si Gov Pam, paspas ang atong kuan, communication kay nagkaila na ta. So ang mong pagkaila sa among pagka-estudyante sa University of San Carlos, na political science, may political science man ang background ni Gov Pam. So dito mi na nagkaila. So dugay-dugay yun. Oo. Sige nyor, ang imong mensahe na lang sa maigsuon nga naminaw na to karon. Kay balik ko na ko ha, ang mga tao dako kay expectation ni Gov Pam. So gusto sila nga makadeliver og nanghinaot sila nga makadeliver. Og ang tao ani mo kuan man gyud, mo tutok man gyud ani sa Kapitolyo og mahinaot mi nga iyang team sad andam og tagana gyud sad nga mo trabaho og makadeliver sa iya mga saad. Yes, salamat Tony Rufil sa higayon. So sa tanang paminaw. Paniro. Yes. Sumpay lang gamay Paniro. Dito sa City Hall manggod. Sa City Hall live ang ilang sesyon na ay live sa Facebook. Andito sa Capitol wa gyud transparency na dira. Si Governor Gwen iyatanan Vice Governor all the way to the board members wa ni kasabot ang mga tao unsay dagan. Karon nga si Gov Pam mo ina adiha. Nya ang board member na adiha. Pwede ba ming mo cover live atul sa sesyon? Ina na ba? Pwede ba matagaan ang media og access? Pwede ba nga aron nga makita gyud nga transparent ang ato mga kalihukan sa Kapitolyo? Sakto na Attorney Rufil, best practice na ang kanang pag transparency pinaagi sa live coverage para makasunod, makaibalo ang atong katawhan kung unsa nay mga services nga gihimo para sa katawhan. Yeah, kasi sa City Hall magod live dito ang ilang kwan session live sa Facebook. So kaybaw ang tao og kinsa tong konsehal nga ni babag, kinsa tong konsehal nga na ni pasar resolution, but di na to na makita di sa provincial capitol. So kana kung mahitabo, tingali makapananghid min daan din ninyo nga mo live me sa among kuan para mahibaw ano to kinsa ning mga board member nga sige lagbabag, kinsa ning mga board members nga ni serbisyo gud para sa mga tao. Sakto na Turniville, epektibo na di lang kay makaayo, epektibo nga naay live coverage pero kini siya sabutan ni sa internal rules of procedure sa sangguniang panalawigan which is the first order sa ilang first session. But considering public place na, public officials na public proceedings na, tingali dili nila hikaw ang access sa media nga maka-cover ana Paniro. Tinood na Attorney Rufil kay ang coverage sa probinsya dako kayo. So kung imong i-live, diretso dayon. Dako paspas ang communication o pag-communicate sa atong katawhan bahin sa programa sa probinsya. Okay, unsa may mahitabuon niya sa Sugbo News? Kay kining Sugbo News, kung man ipadayon man ang Gov Pam or dili ba na ipadayon or ang mga tao lang ilisa din ha or unsa mahitabo ka? Doon na may mga plano or pwede pod ko tubagon nimo na anay plano or wala pa? Dili ko makatubag nimo kay wala pa mo abot si Gov Pam anang policy on kining Sugbo News. So but hopefully pinaagi sa mong programa maka-provide og update. Ako makita pasensya lang sa atong mga tigpaminaw, careful lang si Gov Pam once maklaro ning mga dokumento. So before June 30 maka siguro most I'm sure naa na ang kaning programa and then mga policies nga iyang gusto patuman. So dugang siguro dugang nga i-take note po niyo kay ang panahon ni Gov Gwen magod ang media dili gyud why department head nga ma-interview hilom tanan murag sipiran ang mga baba karon sa panahon ni Gov Pam pwede ba nga kana mga department heads makatingog na sila o maka-conduct og interview ang media ngadto nila? Tinuod na kay naman tay prinsipyo sa atong pag-eskwela sa balaod nga ang free speech or the expression is the bomb of society, tambal sa mga sakit sa katilingban. So adunay free flow of kaning mga information. So
makaayo ni sa diskurso mga unsay mga angayan himuon koreksyonan. So in principle insakto gyud nga naay public information, freedom of information. So amo nang tan-awon ang I'm sure among i-present to GovPam and to the group kay mo naman siya grupo nga i-consult sa bahin ana. Posible sa siguro nga ang expertise sa mga Durano sa panggobyerno o pagpadagan o panggobyerno, local government, tingali og makagiya sila ni GovPam sa iyang pagpadagan. Yes, insakto na Attorney Rufil kay close ang collaboration sa mga Durano sa aspect, especially kung ma-onboard na si Secretary Ace. Okay. Sige nyor, salamat kayo sa paghatag panahon sa DYHP o IFM o sa mga social media platforms nga naagyod, no? Nag-cover aning atong interview karon. Salamat o gawas ko na pa kay dugang mga informasyon o mensahe nga ihatag ato sa mga listeners. Kana sa atong tigpaminaw, be assured nga si GovPam is kanang pursue niya ang nagtrabaho siya to make sure nga on June 30 ma-assume siya sa iyang pangatungdanan and will hit the ground running sa on day 1 of sa iyang administration. Salamat sa pagpaminaw. We will continually update sa kalambuan sa administration ni GovPam. Thank you. Salamat, may buntag. Thank you. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Alas 9:57 na. Mahigala sa Banuban karon ning atong tulumanon ng inyong tulumanon. Straight to the Ako point. ning gituyo may galag pangutana kay real talk mo ning ato god. Di ko ganahan og kanang puyok lang ba. Ang tinuod ani manawagan ta sa atong vice governor o ang mga board members, ang mga Subuanon man may nagpili ninyo, serbisyohin ninyo mga Subuanon. Dili magsigig pamulitika day. Pero ang problema ani simba ko oroy. Kay nahitabo ba ni sa uban? Nga ang council may gala halasige lang babag. Dili way mahimo ang mayor. Even og duna gani kay mga members council din but inig voting day mapildi sa voting kay gamayra outnumbered mga higala sa opposition inana dili makapasar ang iyang mga plano. So kining senaryo ha mo'y tan-awonon. Muna nga og matagaan pag dugang termino si Pam sa sunod mubutang sa iyang mga board members. Muna ayuhon gini ron kining first term nga maayo niya. Kaya sa sunod ana amutang gyud kag imo kay otherwise kana kung dili mo cooperate ang mga board members. So ang ato panghinaot lang atong panawagan ngadto sa Vice Governor elect Glenn Soco ug sa tanang mga board members nga unsay kaayuhan, unsay makaayos mga pobre ayag babagi. Simple ra gyud na. Kay oras mo babag mo anan dapita maklaro magyus mga tao mo na akong ingon mo cover mi anak diha sa Kapitolyo na nara ninyo og unsa inyong kalaki pero mananghid mi indeken ato sigurong kuanan nga City Hall naman sila inegsisyon may gala live man nga ning Kapitolyo man unya number 1 province kuno tas tibok Pilipinas why transparency ba ato ipaklaro nto na hasta mga department heads di kini katingog sa media ka masahin sa Kapitolyo mo laay pa ka sa kwan na kay mahimong balita indekin kay si Gwen lagi pwedeng interviewon. So karon at least siguro mabalik-balik na to ang kanabang buhi ba ang media sa Sugbo nga masahin diha sa Kapitolyo. Straight to the point. Unya kinini ang mahinaot po ta nga dili patigbabaw ang politika kay inyong patigbabaw ang politika dili ang serbisyo sa mga tao kubira na to na sa sunod anak da kamoy hukman sa mga tao kay mo na akong panawagan sa tanan nga gikan kang GovPam sa si GovPam yung vice gov hasta mga board members kamong tanan nga mga pinili sa katawhan unaha pag serbisyo sa mga tao dili ang pamulitika tungod kay ang mga tao may nagbutang ninyo diha mo na prangka-prangkang istorya mo na inigsod nimo sa Kapitolyo
lantawa, hangad gamay, tanawa ang naa sa babaw sa Kapitolyo. Tanawa sa man to names. Ibutan na ko names, be? Atay picture na names. Babaw. Nasa babaw sa Kapitolyo. Naana mahigala sa atong konstitusyon. Tanawa, inigdayon saka nimo, og dayon naog nimo. Hangad, indayon saka. Nya inigdayon nimong naog sa Kapitolyo, lingi gamay, hangad, aron imong mahinumduman. Kanang gibutang din na may galagi kulit naas babaw sa Kapitolyo. Nana sa atong konstitusyon. Sovereignty resides in the people and all government authority emanates from them. Asa man tong picture names? Na dito. Kanay kani. Di man inin nyo na. Kadtong mga tanan gikan ni GovPam. Vice Gov ngadtos mga board members kamong tanan. Hinumdumin ninyo na inigsaka nyo sa Kapitolyo. Hangad gamay aron makita nimo na inigdayon naog nimo sa imong duties sa Kapitolyo. Lingi gamay og hangad aron imo mabasa na the authority of the government emanates from the people. Ang otoridad sa gobyerno nagagikan sa mga tao. Busa serbisyuhi ang mga tao, dili ang pagpalabi unya o pamulitika. Dekalibreng talakayan. De prinsipyong komentaryo. Attorney Rufil Fernandez Banyok sa Straight to the Point. Sa nga na las kinitibukang puwersa sa DYHP RMN Cebu kus kasamang Rufil Fernandez Banyok. Manamilit kaninyo pinagis pag-ingon sa tanang panahon o sa tanang higayon, dalaygon ang Diyos. Mayong buntag Pilipinas, tatak RMN.